Napasakaan na og kasong alarm and scandal ang tulo ka mga miyembro sa LGBT community human sa ilang pagkalambigit sa rambol sa usa ka imnanan sa Iskaryo sa Barangay Kamputhaw sa Dakbayan sa Sugbo niadtong sayo sa buntag sa Sabado, Hulyo 8. Ang tulo nga nagatubang sa kaso mao silang William Christian Lanyuhan Jr., taga Barangay Poblasyon Pardo, Dakbayan sa Sugbo, JM Abelliar Jr. ug Jonathan Habang Unay nga parehong taga Barangay Marigondon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Base sa report sa Cebu City Police Office kon CCPO, ang panag-initay tali sa duha ka kampo miresulta sa kasamok sa maong bar ug mao'y hinungdan sa maong rambol. Natanggong ang tulo sa Abellana Police Station 2 diin unang nadawat ang maong reklamo. Misugyot si Police Colonel Ireneo Dalugdog, hepe sa CCPO, nga bisan pa man nasulbad lang ang maong kagubot, kinahanglan gihapon pasakaan og kaso ang tulo. Na pailan ni silag kaso na alarm and scandal kay dugay na ta diri, daghan na kay mga niaging rambol diri sa siyudad sa Sugbo, bisan pa og kanang mag amicably settled ang both parties, pero di na ginato na sila pasayloon, ato gina silang pailan og kaso. Mato di Dalugdog, ang pagpasaka og kaso batok sa tulo, magsilbing warning sa katauhan nga dili magpasiugda og kagubot sa bisan asa pa mang dapit sa Dakbayan. Kini si Kenry Licayan, UPCOM Intern, alang sa MyTV Cebu.